Hala, bayot po di si Ninong. Wow, lamiyaw eh. Tawagon jud kayo ni si Ninong ba? Oops, money down. Oh no! Why problema, dapat more pa ha? Kwarta. Pagkasimpat hindi ko ani. Oh no! Oy! Asa naman po ka? Babe, nakoy lakpon. Ay, nakailakon. Unya! Nganong diha man ka ni Abi? Ano magbuot man ka busorkat ko? Shortcut sa imo kabuang. Manglaki na pud ka ba? Sino mong laki? Duty ko eh. Tarong-tarong ako ha, napipurma nimo nagpapuo. Sipatan pa ko nimo. Unya, nganong gibit-bit na nimo imong chinilas? Oh no! Lapo kayo. Siglugo ba? Ugaw bitaw ha, bantay lang ka. Sige na babe, kimulakaw na ko. Isa mo kisa ko. Oh no! Ano lagi kay maanad ka? Bantay lang ka sa kuha ha. Ikaduha na ka. Nya, nakaw na ka. Kang dali sagud ka. Kay nako isugo nimo. Unsa man ma? Imong amhang bayot sundito kay nagduda ko. Bayot di si Papa ma. Ayon na si pangutana. May bala ni manigabot ito. Sige ma. Kasagya si Papa Rono, di ko katuoban na nabayot siya. Dugayang bituya, oy. Napabi mo sa idlan isa. Wala ba? Uy, dugaya po nimo, oy. Uy, kabalo ba yung kaberto sa mga babae nga dahil kayo mga chichiburitsi? Sa mga ka, uy. Babae sa mong mata? Patanga ka? Uy, kaisa ba sa kong bibiboy, uy? Unsa man kwarta, gusto ka? Hey! Unsa man ka, uy? Nakay kwarta diha. Kay gaan na kay kumbulsa ron ba? Oh no! Wa na kay sulod. Uy, kaluoy pa ni mo bibiboy, uy. Kung kwarta imong tuyo, way problema. Sayaw isa ko. Gine, favorite mouse be. Oh no! Cute! Ni mo ba ito? Hala, si Ninong maneo. No! Unsa man? Dugang ka ta? Hala, bayot po di si Ninong. Wow, lamiyaw eh. Tawagon jud kayo ni si Ninong ba? Basta, pangitawon sana ko si Papa. Unya, unsa man? Nalingaw naman ka. Muuli na ko. Salamat, bibiboy. Dugayang Bertud, uy. Uy, si Bertud. Psst, Bertud! Wa may taw. Uy, Bertud, naku sa sagbutan ng luod. Ngano naman ka diha? Bagnot ka na diha. Basig nasundan ko. Da, panglaki ba? Pero Berto, naki kwarta. Reklamo ka? Oh no! Uy, kwarta na pud. Double P. Magsugod ta. Oh no! Unsa man katong ani? Katsada gid. Oops, money down. Oh no! Why problema, dapat more pa ha? Kwarta. Pa, nagunsa man ka dira? Oh no! Nandoy imong anak. Wala, nagapas-apas na po do. Pa, unsay ka tinuod nabayot ka? Ay, bayot. Saksi jud ko pa nabayot ka. Ay, naunsa, nagbayad na ko. Da, bayot bang gani kag sinayawan? Nandoy, kilas gawa oy nasakpan kita. Lakson di ha. May kwarta oh. Isa ba ha? May gani, wise ko. Sige pa, muli na ko. Unya Landoy, muuna ra ko. Naisahan ko. Isabutan pa dyan